ania ang kasing-kasing ko o hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ang kinabuhi ko himo ang bago o Diyos ania ang kasing-kasing ko o hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko imo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo og himo og masinugtanon kanimo. Mayong adlaw sa tanan. So karon nga Sunday padayon ta sa series sa Book of Luke chapter 4 na taron verses 1 to 13. Again atong nga passage nining Sunday na sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 13. Kung doon na may mga Biblia, pwede mo musunod samtang ako magbasa. Nagingon sa chapter 1 sa Luke verse 1, si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw. Og didto gitintal siya sa yawa. Nining panahona wala mukaon si Jesus busa pagkatapos niini gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa. Anak ka man kaha sa Dios, himuang paan kining bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nagingon, dili mabuhi ang tao sa paan lamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa usa ka pagpamilok gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan. Mingon ang yawa kaniya,
Ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo niya kining tanan kung musimba ka kanako. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas ang bahin sa templo ug giingnan, anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa bus. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagpanalipod kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili maigo sa mga bato ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya una kaniya ang yawa. Ang Dios nagpanalangin na daan sa mga pulong, magamputa nga tagiya sa Ginoo. O Dios nga labing gamanan, dalay kong kanini nga adlaw sa panahon nga imong nga gitugot sa mata ko sa kanamo sa mao nga kinabuhi nga imong gi-sustain sa maayong panglawas sa libre nga hangin ug sa opportunity nga magat-on ug makadungog usab kami sa imong mga pulong. Tuguti ikaw magapamuhat sa mata ko sa pangalan ni Jesus. Amen. So nining adlaw magisguta sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga sa dihang siya ning adto sa disyerto nga nag-fasting 40 days and 40 night. But kini nga higayon before si Jesus ning gidala sa balang Espiritu Santo dito sa kamingawan or sa wilderness nga diin si Ginoong Hesus gibautismuhan ni John the Baptist. Sa diha nga si Ginoong Hesus gibautismuhan ni John the Baptist, after siya nga gi-immerse sa tubig o sa iyang pagkawas ang balang Espiritu Santo mi tungha nga sama sa dab nga langgam. O ang dab nagrepresenta sa Holy Spirit nga diha ni Ginoong Hesus. Nga diin ini nga higayon si Ginoong Hesus napuno sa balaang Espiritu Santo. Nga diin after si Jesus Christ sa iya nga baptism dito sa Jordan, and then gidala siya sa balaang Espiritu Santo padulong ngadto sa wilderness or sa deserto. Nga diin sa mao nga pag-adto ni Ginoong Hesus aron siya mag-fasting og 40 ka adlaw og 40 ka gabi. Nga diin ini nga higayon nga si Ginoong Hesus didto na sa deserto sa iya nga pag-fasting, didto usab si Satanas. Nga diin ang purpose ni Satanas sa iyang pag-adto aron pagtintal kang Ginoong Hesus. Ug dunay tulo ka butang nga paagi nga gibuhat ni Satanas sa pagtintal kang Ginoong Hesus. Nga din makita nato sa bersikulo 1 hantod sa 3 nga ang una nga pagtintal ni Satanas ngadto kang Ginoong Hesus nga diin sa diha nga si Ginoong Hesus gigutom ug nakita ni Satanas nga diin gigutom si Ginoong Hesus tungod kay nining higayuna nagfasting siya, mingon si Satanas ngadto kaniya nga anak ka man ka sa Dios, himuang pan kining mao nga bato. Ug mao na nga unang pagtintal ni Satanas ngadto kang Ginoong Hesus sa dihang gigutom siya nga ang bato ipahimo nga pan. O ang ikaduha nga pagtintal ni Satanas ngadto kang Ginoong Hesus nga dihang si Ginoong Hesus gidala ni Satanas ngadto sa taas nga bahin sa bukid o gipakita ni Satanas kang Ginoong Hesus ang nindot nga mga gingharian sa kalibutan, ang mga dungog sa kalibutan, o giingnan ni Satanas si Ginoong Hesus nga ihatag na nako nimo ang tanan kung ikaw musimba ka nako. Mao na ang ikaduha nga pagtintal ni Satanas ngadto kang Ginoong Hesus nga rin ang treasure sa kalibutan, ang dungog sa kalibutan, ang kanang position sa kalibutan nga diin gi-offer ni Satanas apan sa gihapon si Ginoong Hesus
iya nga gibalibad o iya nga suklan si Satanas pinaagi sa pulong sa Ginoo. O ang ikatulo nga pagtintal ni Satanas nga atong makita sa 9 versikulo 9 11 nga diin si Ginoong Hesus gidala ngadto sa templo sa Jerusalem sa taas nga bahin o nga diin giingnan kung anak ka man ka sa Dios naog ngadto sa ubos kay sapnayon sa mga anghel ang imuhang mga tiil aron dili maunsa sa bato. Ug mao ni ang ikatulo nga pagtintal ni Satanas ngadto kang Ginoong Hesus. Ug makita nato sa mao nga kinabuhi nga gidemonstrate ni Jesus Christ sa ato nga passage karon nga bisan sa nagkalinlain nga paagi nga pagtintal ni Satanas ngadto kang Ginoong Hesus nga rin makita nato nga unsa ka matinud-anon si Ginoong Hesus, unsa siya ka ligon ang iya nga pagtuo nga diin wala siya nadala sa mao nga tentasyon ni Satanas. Nga diin tungod kay kabalo si Ginoong Hesus nga mao ang mga pagtintal ni Satanas ngadto kaniya like bati ang result or atong makita nga diin sa mao nga pagtintal ni Satanas ngadto kang Ginoong Hesus nga himuon ang panahon sa may gitubag ni Ginoong Hesus ningon siya nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong nga mugula sa baba sa Dios. Nga makita nato like during anang time like need si Jesus Christ sa pagkaon kay ngano man gigutom siya anang higayon tungod kay nagfasting siya 40 days 40 nights. Ikaw daw magfasting og 40 ka adlaw 40 ka gabi nya dili ba ka gutomon ana. O kana nga higayon like gigutom si Ginoong Hesus nga din atong makita dinhi ang gigamit ni Ginoong Hesus ang iyang pagka human nature, ang iyang pagka-tao nga diin kini nga higayon nga gigutom siya apan sa mao nga pagtintal ni Satanas ngadto kaniya wala si Ginoong Hesus nadala hinuon gi-counter niya si Satanas pinaagi sa pulong sa Ginoo o wala natagbaw si Satanas sa usa ka pagtintal hinuon tulo ka pagtintal ang iyang gibuhat ngadto kang Ginoong Hesus ug makita nato nga wala gyud madala si Ginoong Hesus. Now kung ato ni nga i-relate sa ato ang matag usa or sa ato ang karon nga generation like unsa man ang ato ang makuha nga pagtulun-an sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga dihang siya gitintal ni Satanas nga din atong makita sa ato nga passage karon nga gidemonstrate ni Ginoong Hesus iya nga gipakita nga diin unsaon pag-overcome ang mga temptation nga moabot sa atong kinabuhi. Now atong pag-isgutan karon ang ato ang tema is overcoming different temptation. And how to overcome temptation. So mao ni ato nga isgutan. O ang ato ang himuon nga hulagway or example mao ang kinabuhi ni Ginoong Hesus sa ato ang passage nga gisgutan karon. Again, magisguta unsaon pag-overcome ang nagkalinlain nga mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Then how unsaon man nato nga maka-overcome ta, nga makaikyas ta sa mga pagtintal ni Satanas. Nga din sa dihang si Ginoong Hesus nag-fasting 40 days and 40 nights ngadto sa wilderness, gitintal siya ni Satanas ug makita nato nga wala si Ginoong Hesus nagpadala, hinuon iyang gipakita ang maong pagka-obedience ngadto sa Amahan, ang iyang pagkamatinud-anon kung unsaon nga diin makalikay or kung sa lain pa nga term makaikyas, makaiskapo sa mga pagtintal ni Satanas. Ug dunay duha ka butang atong makuha nga pagtulun-an sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa diyang siya gitintal ug siya naka-overcome. Una nga butang atong makita sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa bersikulo 1 nga diin intimate relationship with God. Nga dunay like grabe ka suod nga relasyon ngadto kang Ginoong Hesus or dunay like grabe ka kung sa kuan pa like lig-on nga relasyon ngadto kang Ginoong Hesus. Nga din makita nato sa bersikulo 1 nga si Ginoong Hesus is napuno sa balaang Espiritu Santo. Nga makita nato nga before si Jesus Christ mugo ato sa iyang ministry sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nag-prepare siya una sa iyang kaugalingon pinaagi sa pag-fasting 40 days and 40 nights.
ug makita nato nga sa iya nga kinabuhi nga diin doon na say intimate nga relasyon ngadto sa amahan. Nga kana nga mao nga butang sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nakatabang nga din siya wala nadala sa mao nga tentasyon. Nga diin makita nato sa kinabuhi ni Ginoong Hesus ang iya nga pamaagi or ang iyang gipakita nga makuha nato nga pagtulunan aron maka-overcome ta sa mga tentasyon nga diin gipaminaw niya o gisunod niya ang leading sa balaang Espiritu Santo diha sa iya nga kinabuhi. Again, makita nato sa bersikulo 1 nga puno siya sa balaang Espiritu Santo. Nga diin sa diha nga si Ginoong Hesus na puno sa balaang Espiritu Santo ug miabot ang pagtintal sa iyaha, wala siya nadala sa mga tentasyon tungod kay nganuman doon na siya like lig-on nga foundation nga relasyon diha sa Ginoo tungod kay naminaw siya sa leading sa balang Espiritu Santo diha sa iyang kinabuhi ug nag-obey siya nga din makita nato ang obedience ni Ginoong Hesus ngadto sa amahan ug diha sa balang Espiritu Santo sa iya nga kinabuhi. Nga din makita usab nato nga doon na siya naghatag siya og panahon. Naghatag siya og time nga like makig sulti sa Ginoo. Doon na siya intentional nga paghatag og panahon para sa Ginoo, para pagigistorya diha sa Ginoo. Nga din sa atong mata ko sa kinabuhi kung i-relate na to ingon nga mga alagad sa Ginoo, ingon nga mga katawhan sa Dios, nga diin bisan kita nga mga Kristohanon dili ta exempted og temptation. Kristohanon ka man or dili Kristohanon, dili ta exempted sa temptation. Kitang tanan siguro naka-encounter na kita og mga tentasyon. Nga diin sa mata ko sa nato ka kinabuhi ingon nga mga Kristohanon atong tan-awon ang kinabuhi ni Ginoong Hesus, ingon nga example unsaon nato pag overcome, unsaon nato pag likay sa mga tentasyon. Nga din sa mata ko sa nato ka kinabuhi ingon nga mga Kristohanon, ingon nga naa ang balang Espiritu Santo nagpuyo nato. Nga din kung unsa man ang leading sa balang Espiritu Santo, kabaluta maminaw ug labaw sa tanan kabaluta nga mutuman niini. Nga kung makita nato kung nata sa sitwasyon sa tentasyon, nata sa like atubangan sa tentasyon, like example nato kung ibutang nato kanang babay, like mao man kasagaran sa mga lalaki or sa tong kalibutan karon nga dali matintal og babay. Lo example nato naa ka sa actual nga situation nga gitintal ka og babay. Like nya Kristohanon ka. At the same time minyo pagyog ka. Unya ang nagtintal nimo kay lain nga babay. Tungod kay ang imong asawa naa sa layo nga dapit. Unya pila ka mga tuig nga wala miuli diha sa inyo ha. Unya ikaw naa ka sa sitwasyon nga gitintal ka og lain babay. Like para sa mga laki, unsa man ang kaha ang imong buhaton? Mo engage ba ka sa temptation or like mulikay or mudagan paduol? Now, atong makita sa gipakita ni Ginoong Hesus kung unsaon nato pag overcome ang mao nga temptation nga kita mismo sa atong kaugalingon doon na tay lig-on nga pakigsandurot, doon na tay lig-on nga relasyon, doon na tay makita nga dut-dut nga relasyon diha sa Ginoo. Nga diin sa mata ko sa nato kakinabuhi usab nga mga Kristohanon nga doon na tay intentional nga paghatag og panahon diha sa Ginoo, pagbasa sa iyang mga pulong, pagampo nga diin aron kita mahimo nga lig-on sa nagkalain-lain nga mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Nga dili lang kay maghatag ta og panahon sa Ginoo pinaagi sa pagampo o pagbasa sa Bible kung like naay mo ingon nato nga pagbasa o pagampo or during Sunday. But atong makita nga din intention gyud nato or do na tay willingness nga mohatag og panahon diha sa Ginoo tungod kay nganuman kini maghatag natog kalig-on aron maka-overcome ta sa mga tentasyon nga moabot sa tong kinabuhi. Dunay nagkalinlain nga mga tentasyon nga pwede nato nga masugatan. Dili lang kay about sa babay, posible kwarta or mga butang nga atong makita.
nga makita nato sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga dunay nagkalinlain nga mga strategy nga pagtintal ni Satanas ngadto kang Ginoong Hesus. It seems like sa atong matag usa ka kinabuhi nga duna usay mga nagkalinlain nga mga tentasyon nga tintal ni Satanas sa atoa ingon nga makastuhanon. Apan unsaon man nato pag overcome ang maong tentasyon. Una nga makita nato sa kinabuhi ni Ginoong Hesus duna say lig-on nga relasyon diha sa Ginoo ug siya naminaw ug nisunod sa leading sa balang Espiritu Santo ug doon na siya intentional nga pagbasa sa pulong sa Ginoo ug pagampo. Ug ang kaduhang butang nga makita nato sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa bersikulo 3 hangtod sa 12 nga din giunsa niya pag-overcome ang maong temptation nga pana ni Satanas ngadto kaniya. Makita nato nga siya ning resist sa devil or ning resist siya sa temptation nga kung makita nato sa ato nga passage nga sa diha nga gitintal siya sa yawa, like dili lang kay sa dihang niingon ang yawa nga mao ni buhaton, like wala si Jesus ning kuan nga okay buhaton ni nako unsa pa man, like okay, buhaton ni nako. Wala, hinuon sa diha nga gitintal si Ginoong Hesus, like iya nga gisuklan si Satanas nga diin kung sa ato pa nga term is like dili pwede tungod kay sayop na. Nga din makita nato si Ginoong Hesus nga si Satanas gi-counter niya pinaagi sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon ang kasulatan, nga din sa ato asab nga mga kinabuhi ingon nga makistuhanon sa diha nga moabot ang mga tentasyon sa atong kinabuhi, doon na tay pulong sa Ginoo nga atong gamiton aron pag-counter sa mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Now, unsaon man nato pag-counter sa mga temptation pinaagi sa pulong sa Ginoo kung kita nga mga Kristohanon wala tay panahon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, wala tay panahon diha sa pagampo diha sa Ginoo. Unsaon man nato pag-counter sa nagkalinlain nga mga tentasyon dinhi sa kalibutan nga gi-offer ni Satanas kung wala tay lig-on nga relasyon diha sa Ginoo, wala ang pulong sa Ginoo na kinabuhi diri sa atong matag usa. Muna importante kayo ang pulong sa Ginoo nga din gigamit ni Ginoong Hesus pag-counter ni Satanas nga din true sa pulong sa Ginoo nga din siya gigamit niya ngadto kang Satanas. Hisama usab sa atong matag usa ka kinabuhi nga kung maabot nato ang mao nga mga nagkalinlaing mga tentasyon na ang pulong sa Ginoo nga atong gamiton aron sa pag-rebuke sa buhat ni Satanas tungod kay nganuman kabalota nga sa diha nga ang temptation maabot sa atong kinabuhi ug ma-engage ta niini, like mubuhat ta niini kabalota nga din naagi resulta nga bati. Doon nagi consequences nga mahitabo sa diha nga muabide ta sa mao nga temptation sa atong matag usa ka kinabuhi. Muna nagpakita si Ginoong Hesus nga diin og example kung unsaon nato pag-overcome ang mga tentasyon sa atong kinabuhi. Nga diin makita usab nato sa ikaduhang punto nga under diha nga diin pinaagi sa pulong sa Ginoo atong gamiton aron sa pag sukol ni Satanas o gamiton usab nato ang atuang authority ingon nga anak sa Dios, ingon nga anak sa langitnon nga amahan, nga diin sa panahon nga moabot ang tentasyon sa atong kinabuhi, like anak ko sa Dios, like dili malipay ang akong amahan nga mo kung ako ning buhaton, like masuko ang akong amahan nga langitnon kung mo buhat ko niini nga tentasyon. Nga rin sa atong matag usa kinabuhi before ta mubuhat or before nato buhaton ang usa ka butang, especially kung nata sa sitwasyon sa temptation nga diin Kristohanon, ingon nga Kristohanon, like dili malipay ang Dios sa diha nga mubuhat taniana. Nga din atong hinumduman, ingon nga alagad sa Ginoo nga diin si Ginoong Hesus ang ato ang sundon aron ang atong kinabuhi magdalag glory himaya diha sa iyahang atubangan. Nga diin sa makita nato sa
James or sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 1 nga diin nag-ingon diha nga submit imong kaugalingon diha sa Ginoo og sukli ang yawa. Kay nganuman og suklan nimo ang yawa, nganong suklan man nimo ang tentasyon kung maabot sa imong kinabuhi. Tungod kay makita nato sa Santiago nga kung suklan nimo ang yawa, mudagan siya. Nga din makita nato sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa diha nga gitintal siya sa last nga bersikulo sa ato nga passage nga diin human sa ikatulo nga butang nga gitintal si Ginoong Hesus sa yawa. Ug tungod kay wala gyud nadala si Ginoong Hesus, tungod kay gisuklan niya ang yawa pinagi sa pulong sa Ginoo, mihawa si Satanas. Milakaw si Satanas, mipalayo siya sa Ginoo. Sama sab sa atong kinabuhi nga diin sukla nato ang mga naglain-laing tentasyon sa atong kinabuhi. Tungod kay nganuman pinaagi ni ana uban sa grasya ug tabang sa Ginoo mahimutang magmadaugon. That's why makita nato sa kinabuhi ni Ginoong Hesus ang iyang pag-rely sa Ginoo. Nga din sa sama sab sa atong kinabuhi nga diin sa tanang panahon mo rely gyud ta diha sa gahom sa Ginoo, mo rely gyud ta diha sa pulong sa Ginoo. Tungod kay nganuman kita nga mga tao limitado kaayo o pronta sa temptation o dali ta nga madala sa temptation kung pinaagi lang sa tuwa nga kaugalingon. Muna nga matag karon og unya mo rely ta ngadto sa Ginoo, mo rely ta diha sa Dios nga amahan nato nga din magtabang nato aron maka-overcome ta sa mga mao nga tentasyon. So timan-an nato ang duha ka butang nga gipakita ni Ginoong Hesus unsaon pag-overcome ang temptation. Agin balik ko nako kinahanglan do na tay lig-on nga relasyon diha sa Ginoo. Ug ikaduha, sukla nato ang temptation pinaagi sa pulong sa Ginoo nga sama ni Ginoong Hesus nga iyang gigamit sa diha nga gitintal siya ni Satanas. Ang temptation dili siya sala. Temptation itself dili sala. Apan sa diha nga mubuhat nata sa temptation, anha nata makakomit og sala. Muna kita nga magistuhanon tungod kay dili ta exempted sa temptation, makasugata og mga tentasyon. Nagprovide ang Ginoo og pamaagi unsaon nga makaeskapo ta sa temptasyon. Muna nga kita nga magistuhanon wala tay lain nga mahimo kundi pag-rely sa gahom sa Ginoo, pagpaminaw sa leading sa balang Espiritu Santo ug pagbuhat niini aron kita nga makistuhanon magmadaugon sa tanang panahon diha uban sa grasya ug tabang sa Ginoo. Atong iduko atong ulo, magampo ta. O Dios nga labing gamahanan, salamat nining orasa. Salamat sa imuhang kinabuhi nga nahimo nga example sa mong matag-usa unsaon na mo paglakaw nini nga kalibutan nga puno sa tentasyon nga diin mahimo nga magmadaugon. Lord, salamat kay Ginoo sa imong kinabuhi nga diin nakuhaan na mo og dako nga pagtulun-an sa mong matag-usa Ginoo aron mahimo nga ang among paglakaw nining kalibutan ma-align diha sa imuhang kabubuton o Dios. Salamat kay Ginoo sa imuhang mga pulong nga diin nagpa-remind ka namo, nagtudlo ka namo unsaon pag-overcome ang mga tentasyon nga moabot sa mong kinabuhi o Dios. Ug salamat kay niana Ginoo nga diin tabangi kami Ginoo nga matag karon og unya kanunay namo mahinumduman ka sa mong mga kinabuhi, kanunay may dunami lig-on nga relasyon diha kanimo, ang imong pulong kanunay namo nga pagabitbiton padayon namo nga isulat diri sa mong papan sa mong mga kasing-kasing Ginoo aron kung maabot ang tentasyon do na may ikasukol o Dios. Lord, salamat tabangi ang matag usa Ginoo, matag karon og unya ikaw Dios maguban, magprotection Ginoo, panin ka magbless, makatag kadasig kalipay padayon sa pagbuhat sa imong kabubuton sa tanan nila nga panikay-sikay sa kinabuhi. Ikaw Dios may maguna labi na sa mga plano ug desisyon o Dios. Nga din sa kanunay ikaw i-recognize sa imong mga katawhan. Ang tanan og himaya pagpasalamat para lang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen.